Karong adlaw guys nangaligo ta diri sa silop pero wala ta makatarong pagligo kay ilang gilimpyuhan gikuhaan og lumot para limpyo na gyud. Tara guys ubani ko ninyo atong tan-awon ang silop nga ilang gipahubsan, ilang gipalimpyuhan. Bisan kung ilang gipahubsan naa gapoy nangaligo. Ug mao day ni ang outer view sa silop. Mao pud ni siya ang gate nga diri ka mobayad before ka makasulod. Og 10 pesos ang entrance fee. Sa wala pa makabalo mao na siya ang inner view sa silop. Karon gipahubsan nila kay ilang gikuhaan og lumot pero karon naa gapoy nangaligo. Ug makita ninyo da sa unahan kana nasa sinter. Lalom na siya dili na siya matungkad. Imabaw lang na siya kay ilang gipahubsan kay para maanod ang mga lumot ug ang mga hugaw-hugaw. Ug sa wala pa makatesting ang tubig dai diri perting bugnawa kay ang tubig gikan sa tubod na pwede nimo mainom tungod sa kaprisko ug limpyo nga gikan pa gyud sa ilang yuta. Ug inyo makita guys nga kini diri mingaw gyud siya kay gilimpyuhan gyud nila gikuhaan lag lumot. Ug inyo makita guys nga mao ni siya ang gibako gikakha gyud ang mga lumot-lumot ani mga hugaw-hugaw gikuhaan gayud kay para molimpyo na. Ug kung inyo ha makita guys diri na area patag na gyud guys kay gikuha gyud ang lumot nila. Ug inyo makita ang mga bata ni tabang pagkuha sa lumot. Ug mao ni siya diri na area ang mga hubas na tungod kay gikuhaan og bangil. Ug ato na nakita guys nahubas na gyud siya. Kay makita na nato ang mga bato-bato nga kung wala pa makuha og tubig dili gyud siya matungkad. Tan-awon ninyo guys nga pangkuha nag lumot kay para mas munindot siya. Ug kung mga ligo mo diri pagbalik for sure gyud ko nga wala na mga lumot kay kini gilimpyuhan na gipahubsan nila. Ug gigamitan og bako para sa pag-clearing. Wala lang nako mabidyuhi ang bako tungod kay nabisi pud ko. Bisan kung hubas na ang tubig diri sa silop kay gipahubsan nag-enjoy gihapon sila sa ilang pagpangaligo. Ug ato ging ilab ang atong nature kay kini siya mao ang nindot nga makapadala nga ato gapon ma-benefits nga atong mapuslan kay kita naga-benefits ani sa maning pagpangaligo nato diri. Tan-awan yung mga nature mga kahoy-kahoy nindot kayo. Ug for sure gid ko ani ugma nga kini mulawom na pagbalik kay human naman ang pagkakha sa bako diri sa kilid sa day. Ug diring dapita guys pauli na pud mi ani ug makita ninyo ni mga kahoy mao ni siya ang mga gipangtabon na makita ninyo sa day nga naay mga lungag-lungag. Amo ni siya ang agihan sa tubig nga kukuhaan nila og kahoy ug sa ni hubas. Kining oras sa daghan gyud ang gusto maligo kaso nanguli na ang uban. Ug sa ganahan mag-cottage mao ni siya ang cottage. Kung makita ninyo guys nanguli na pud mi diri tan-awa na maktas na padlong pauli. Ug mao ni siya ang bako na nag-operasyon didto sa ubos sa day. Nag-relax na pud ni siya kay human naman ug mao ni ang CR 5 pesos lang. Ug mao ni siya dapit sa may entrance. Kita ninyo na si ate ni gawas. Ug mao ni siya ang outer view. Makita ninyo ug pauli na pud yun mi ani. Ug makaingon gyud ko nga ato ilab ang nature kay nindot kayo ang nature sa atong pananaw sa mga mata samot na ang green. Maka-relax sa mata ang mga view. Ug mao ni siya ang dalan sa wala makatuon. Anhina mo diri kung ganahan mo magpabugnaw.